and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Kung masayo din is Milani, makadugang kini sa mong problema. Maugid. Mayon ka lang anak nga maugyod. Wa ni mo mahuna-huna nga ikaw ra ba ang nagkaingon ini? Ikaw gyud. Ha? Sugod to'y... Ano ako man bro eh? Nga mag-ako'y gihagkan? Nga ikaw man? Hay! Ay, ambot ni mo. Wa ka git tinarong bison saon. Wa gyud. Hi, bless mami ni mo Melanie da Chels. Anong uwan siya din sa ato pag-abot? Nganong ako man nang imong pangutan-on Tito Goryo nga nakuban og nagdungan man ta pag-abot dinis amo. Oh, buing we. Bitaw no. Unsam ko eh. Pero kinsa ba siya akong pangutanon din ni sa inyo nga? O may tao din nga nabilin. Sige nagkiriwa man gyud. Sige naman lang nang gawa si mami dinis amo dito. Halos gani kada abot yun na ako og ni daddy dinis amo. Uy, hala, mau ba? Wala ka dangerous good. Huh? Unsay dangerous dito? Dangerous! Kada ka din, hapit na mahurot. Unsay hapit na mawurot? Kalipog. Naglibog ka. Libog magani ko, ikaw pa ka ha. Nansa man ni Tito Goryo eh? Di man ta kasabot. Ay kalagong! Sa ba nin dangerous ay ha? Ay kalagong! Ay kadalaging kuan! Plus ba ang mga hayop sa lasang maghapit na mahunot? Wala kayo makita nga buhi ba? Nya, di pa hilabtan. Kay gamay na lang. Wala dangerous. Mao man na nga mong leksyon sa science. Kanang endangered man buot ni mo'y pasabot Tito Goryo. Basta ko na danger man na! Mara na eh. Ay, pakapina na pakapina na nagliter. Aring nun. Noon sama ni Titoy. Nakaalang ka da. Ay, daw, alam ko istiktuhan na Chelsea, oy. Ikaw, ha? Kung di ko nagtito-tito na baka na ako. Ano, manglungod ka rin ko. Bantay yung ka. Huwag yung magbantay ni mo. Huwag mo kuhain mo ito sa yung eskwilahan. Okay, rapat ko Tito. Kay ba naman ko unsaon pag-uli? Pwede ra gani dili naman po ko ni mo yatot sa school. Kay katultol naman gugo. Ulo ka di ano? Mawala ang trabaho ni mo, eh. Nga, relibo na pa ko ni manang turanding. Klain. Nagbanang siya ni Tito Turanding bisag lalaki. Mag-ate ba nga ni isa na ako? Bisag manghod ko niya. Samot. Ay, daw. Napaghilabot na mo kung sa tawag naman sa usahan na Chelsea. Ay, importante nga magkasinabot mi. Di ba mag-away, di ba? Bisan di na ako ito. Ay, lagi pagkuhan, labte, kababura, magkasilong labibag lang mo eh. Labtanon kayo. Koreksyonan mi sa mga happiness. Ang sayop man. Gusto na lagi. Ang atong iskutan, kining inyo ha. Kung noon sa mo din eh. Pero kadiyot ha, kadiyot sa... Lingi sa wala, lingi sa toko. Ay, kadiyot. Halos daddy ni mo eh, basi badunggan ta. Ano man po kuno ka, ganiya sa auto be, ha? Ano man katiyong tingong daddy ni mo, James? Dili man si daddy akong di kalagutan. Bawa na ka, oy, klaro kayo. Naglagot kasi mo daddy. Sa? Dili laki. Dili laki si daddy. Katumang babae nga nag-agak-agak na ko. Padong sa sakyan ng ganiha dito sa school. Dayong uli na to. Huwag ko ganahin niya, pi. Labi na nga, di kalitan niya kay si daddy. Ay, hala! Nag-jelly na ka para si mong daddy. Ikaton man tong babayahan na tito, no? Klaro kay naibog siya ni daddy. Uswa! Nahuman! Ano, sabak ka ni Chelsea, wey. Kabata ka, magagpasagad, wey. Bitaw, kaklaro ha to? Ano mo kalit na
man siya case ni Daddy James B. Kung wa pa siya maibog ni Daddy. Oh, yun ana din na. Basta, naglagot ko ato niya. Nya, ato ka ba yan naglagot? Pero daddy ni mo, wa? Oo. O nya, kung giginahan to si daddy ni mo, be, nga gikisan siya itong mabihan na. Okay na ka? Taka lang ka dito da. Uy, aloy, na lang patak ka. Isumbongin noon ako daddy sa akong mami. Sigurado kayo may sumbong. Na mag-away sila daddy yung mami ni mo. Yan, sugot ka. Oh? Ha? Ay, utao eh. Isa man ni si Tugoyoy. Sunod man ko. Bitaw-bitaw eh. Seryoso tahada, Chels ba? May kiwas daddy ni mo. Kung hain man to, mutang na mo. Kuwag ba? Mga tanan lang ko ba? Asam dis mami ni mo. Napim ni mang wadin eh. At tuman na siya sa ilang lola pleasing. Sa ilang lola ni mo? Are you sure? Lagi. At to na siya permi dito. Pataka lang ka da. Anjay pataka. At tumangod na permi si mami dito good. O niya, mag-unsa mo ko na siya dito sa bayan ng lola pisig ni mo. Ambot lang. Namaw na diha, nangambot ka. Kayo magkapagkasiguro kung sa tanang higayon, nga was mami ni mo milani din eh, tuwa silang lula pising ni mo. Diba? Oh? Nga, sige ha, tagok. Ni, garaon na ginay mo dito Goryoy. Hala ka na, James. Tikalig babiyaan mo sa daddy ni mo, James, at ang mami ni mo. Ano ta? Kaya nga naman dahil dito. Nganong biyaan man ming mami si daddy? Ngano, Tito Goryo? Tinigid si Tito Goryo ni mo. Basin kun mautong giingon ni Tito Toran ding daddy. Nga, mularga ko no si mami sa gawas kay at manarbaho. Unsa? Muna isulti ni Turanding ni mo langga? Nainumdum ko, Dad. Nakasulti siya na ko, anak. Kay, nako na yung nagsulti niya. Ano ba? Tinutong gingon ni Tito Toranding, Dad. Nga mularga ko na si Mami sa gawas o gato siya manarpaho. Tinuod na, Dad. Oh, may sakinan nga miyo sa tungod. Tinuod pa nga mularga si Mami Melanie, Dad. O na ta magsulti bayan ni Ana. Si mami ni mo ang sakay sa taksi. Nagabiyaan lagi kahan. Niya ka na dahil, James. James? Magilis ko sa kwarto. Di ka ba lang mangutana kung ni Ana ba si Chelsea nga tong anak? James, ayaw ko guniti kay mag-ilis ko. Wa ka ba makabati sa kong isulti? Nga nawa man ko magkapati. Nagkaklaro sa imong gisulti. Sa imong pangutana, bahay ni Chelsea kung may abot na ba siya? Kay dili ka mabalaka kung wa pa siya until now? Han, ganun na ingon ka man ini. Unsa ba'y nahitabo nimo? Ha? Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!